Ako si Dong. Ako si Bay. Ug kami ang Iglesia Court. Dami sa taron? By the way, bay ba? Kini bitawng about sa Presbyterian. Kini nakahibaw ka kanang kinsa po'y founder ani? Si John Calvin ang founder na. Ya, kano sa siya natukod bay? Natukod na siya tuig 50 Kuan na bay, diin 41. mo sa di siya gitukod ning kuan kini nga relihiyon. Dito sa France. Ya tingin man pugad ka ng kuan ani ka ng mga Mabasa na nimo siya sa Wall Story ni O'Brien sa page 316 ug sa Wall Story ni Webster sa page 265. Kini kay pa bay kanang nakahibaw magkaga ng mga kuan ingon ani. O andong kanang apel man na sa atong nga gi pagtun-an. Ano ka nang ilang ato ginagtun-an? Sige, kay daghan pa kita gipangutan na niya about sa kanang mga